May gabi kanatong tanan. Uban sa katuyuan sa atong Santa Papa, sa atong Arsobispo, sa atong team of pastor, sa atong mass presider, atong ilakip sa atong mga pag-ampo, ang mga musunod nga mga katuyuan. Pamisa sa kalag ni Lucia Abueme, karong adlaw gisaulog ang iyang ika-4th death anniversary. Nagpamisa Loida Abueme Kanaya. Thanksgiving to our God the Father, Lord Jesus Christ, Holy Spirit, Mother Mary, Saint Joseph the Patriarch, San Roque, Saint Padre Pio Pietrelcina, Saint Lucia, Saint John the 23rd, Saint John Paul II, San Isidro Labrador, San Miguel, San Rafael, San Gabriel, Archangel, all angels, saints, and martyrs. Second day octave, God the Father, petition, healing of the family tree, conversion, deliverance, guidance, protection, enlightenment of Andrino, Abendan, Rizari, Olimba, Nardo families, for the unity of PREX, MME, FOG, BNP, AOL, lectors and cantors, all who serve in the church, priests, laity, world peace, salvation of all mankind, healing of the sick and the dying. For the souls of Mama Glena, Papa Roberto, Lola Mildred, Lolo Francisco, Lolo Gabino, Manuel, Alejandra, Cayetano, Federica, Nilda, Bari, Liling, Antonio, Taga, Susan, Gaga, Dandan, Melchor, Lito, Rene, Winifredo Sr., Winifredo Jr., Rossini, Rodrod, Cedro, Open, Tony, Clint, Rudy, Abilina, Abrilita, Daling, Suzette, Annie, Milyong, Juaning, Terso, Benita, Bevelyn, Orlando, Isaac, Karing, Mingay, Sita, Nene, Pina, Junior, Ebon, Betty, Eden, Baby, Milagros, Marlo, Kate, Lorna, Koke, Mingoy, Tara, Ernesto, Ernie, Taway, Tuding, Egay, Freddy, Lynette, Danilo, Mingoy, Tara, Sudroset, Marvis Mayet, Alfredo Sr., Alfredo Kulot, John Lloyd, Dulce, Dode, Nang Paning, Rita Arnel, Francis, Tomas, Rosario, Belinda Brona, Ropena, Crispin Caridad, Kuya Winnie, Alex Teroy, Luz, Manik, Luz, Ramon, Cardinal Vidal, Father Jolaps, Father Nilo, Father June, Monsignor Fred, Monsignor Pono, Monsignor Cesar, Mayor Edgar, Congressman Delmar, Councilor Iday, Captain Ronnie, Kuya Robert, Brother Moore, Ate Baby, Sis Baby, Kuya Art, Lola Nene. My third and fourth generation ug sa tanang kalag sa purgatorio, tanang taga-sitio City Central ug Abeliana nga nipanaw naning kalibutan, mga sakop sa community of church servers offered by Brad Ern and family. For the souls of Max, Raymond, Rebecca, Leopoldo Sr., Lillian, Francisco Sr., Vivencia, Francisco Jr., Eugenia, All Souls offered by Ligaya, Barcelona. For the souls of Salud Mondares, ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Nympha Menina. For the soul of Arman Adlawan, offered by Boyet Adlawan and family. For the souls of Mario Sanchez, Leonida Sanchez, Juanito Sanchez, Carmelita Anglaterra, Lucena Anglaterra, Isabelo Anglaterra, Mary May Generalao, Natividad Generalao, Julieto Gaspar, offered by Hazel Felicitas Sanchez. For the souls Protasio, Maria, Froilan, Elena Tirso, all souls offered by Lozano family. For the death anniversary of Romeo Colina, first death anniversary offered by Alerta family. For the souls Bienvenido, Marcelina, Perseveranda, Gaspar Sr., Emerita, Pacifico, Joseph, Josephine, Lorena, Agnes, offered by Alerta family. For the souls Domingo, Rosario, Alejandro, Gaudencia, Sigfredo Sr., Carmencita, Oscar, Ligaya, Elpidio, Liberata, offered by Asignar family. For the souls Mary Chi, Brizal, Eflida, Giovanni, Nilo, Roberto, Oliver, Joshua, Heriberta, Alisa, Filomena, offered by Asignar family. For the souls Jalito Cinco, Lorenzo Sancho, Ruel Sancho, Kurt Daniel Ochea, Jose Cinco, Eugene Mabini, Leonice Oliva, Francis Binluan, Lucia Sancho, Teresa Sancho, offered by Julito and Thelma Cinco. For the souls Milagros Legaspia Damon, Dungog, Milagros Legaspino Dungog, Isidro Dungog, offered by Manik and Carol Dungog.
Thanksgiving, misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa mayong panglawas for the souls, Narciso Jr., Rosita, Anjo, Regine, Silso, Fredo, Lisa, Sally, Lucia, Roger, Evelyn, Alberto, Jose, Alberto, Cedra, Amparo, Father Jose La Peña, Sylvia, Hermana. Tanang kalag offered by Belen Sancho. For the souls, Ernesto Abanid, Marcelo Abanid, Jimmy Abanid, Granada de la Cruz, Santiago de la Cruz Sr., offered by Cristina Abanid. For the souls, Felix Dira, Andre Goner, Roque Daang, Priscilla For the souls, Felix Diwa, Andres Goner, Roque Daan, Priscilla Dakan, Silvio Dan, offered by Rod Down Dag Anoy. For the souls, Jose Molinaw, Exaltacion Jose Malinaw, Exaltacion Malinaw, Malinaw Hilardo Blood, line, those who really died, Maria Rama, Julian Rama, Norma Montecalvo, Inesito Montecalvo, Felisa Umpok, for the unborn children, souls in purgatory, offered by Josephine Malina. For the souls, Francisco Sr., Soledad, Andres, Francisco Jr., Arvin, Tranquilino, Anesha, Carmelita, Catalino, Antonia, Gabriel, Conrado, Maria Epifanio, Porferio, Leonato Sr., Leonato Jr., Samuel Ramon, Rogelio, Dionesio, Salome, Hilario, Dolores, Rosalia, George, Remedios, Ranulfo J., offered by Jelyn. Petition offered by Kiri Elison Cabido. Offered by Christopher Plando. For the souls, Juanita Plando, Paulo Plando, Chini Plando, Chona Plando, Daniel Plando, Victoriano Mapalo, Filomena Tumunong, offered by Christopher Plando. For the souls, Maria Soliano, Philip Javier, Jesus Manlisik, Filomena De Parini, Brenda Manlisik, Bonifacia Manlisik, Bebiano Manlisik, Benji Manlisik, Roberto Manlisik, Rosadillo Manlisik, Rogelio Quiles, Menancio Aquiles, Francisco Manlisik, Mariano Soliano, Felix Manlisik Sr., offered by Elizabeth Manlisik. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat karong adlaw, offered by Elizabeth Manlisik. For the soul of Felix Manlisik Sr., offered by Elizabeth Manlisik. For the souls, Abigail Ademar, Pedro Marcelino, Marcelina Eugenio, Juliana Aguinaldo, offered by Anibelia Inot. For the souls, Jovenito Purificacion Esmeraldo, Nicolas Juana Porferio, offered by Catalina Amolata. For the soul, birthday anniversary, Jaime Urtezuela, offered by Kalay. For the soul, Simplesio Alquilos Sr., offered by Arquelos family. For the soul, Danilo Perez, offered by Juvie Arquelos. For the soul, first death anniversary, Dari Lu Pepito, offered by Arquelos family. For the souls, Cerelito Alioso, Emilio Alioso, Primitiva Secusana, Antonio Hortezano, Rosita Hortezano, Marily Ferolino, Vicente Del Castillo, offered by Alioso family, Sr. For the souls, Gloria Panganiban, Alejandro Gervasio Laviles, Jennifer Moreno, Cincenio Andales, Monique Daigo, offered by Joyce Panganiban. For the souls, Oliva Romares, Alejandro Carmela, Eufrosina Carmen, offered by Rudy Romares.
For the souls, Melchor Beduya Sr., Composa Beduya, Felisa Beduya, Filomena at Cuban, Euprisina at Cuban, Toring Beduya, offered by Beduya family. For the souls, Nelda Agang, Quilino Agang, Ulpiana Agang, Manuel Agang, Felipe Donaire, Encarnacion Donaire, offered by Marcelo Agang. Thanksgiving, St. Joseph, Santo Niño, St. Anthony, St. John Paul II, Mama Mary, Most Sacred Heart of Jesus. Petition, good health always of Lauro, Flores, Doblas, Gehekain families. For the souls, Victoria Apatan Redoble, on her 26th year death anniversary of Victoria Apatan Redoble, offered by Antonio Lauro. For the souls, Faustina, Andres, Fausto, Claudia, Segundina, Angeles, Januario, Narciso Sr., Lucas, Lorenzo, Filimon, Johnny, Toti, Mariano, Basilia, offered by the Chavia family. Souls, Narciso Sancho Alberto, Sancho, Jose Alberto Sancho, Anjo Ruiz, offered by Shanti Sancho. Thanksgiving for all blessings received through Padre Pio. Petition, good health, protection for my family and loved ones. For the birthday of Beatriz Baubog, praying for restoration of her eyes. For the soul, Ramon Baugbog, Yolanda Jaime Veloso, deceased relatives and friends, all souls in purgatory, offered by Dolorosa Baugbog and family. For the souls, Loreto Pablo, Eladia Pablo, Marcos Pablo, Baby Jacob, Eli Olinares, Leonila Cinco Flores, Felipe Cinco Flores, Juan Juntilla, Baby April, all souls offered by Teresa Cinco Flores and family. For the souls, Flora, Edward, Mateo Sr., Mateo Jr., Maria Joselito, Francisco, Mario, Erlinda, Tomasa, Lot, offered by Nora Ditan. We pray for the successful United in Prayer event every last Wednesday of the month. We pray that many people will attend and that no rain will fall before, during, and after the event at the Lourdes Grotto on Wednesday, July 31, after the 6 p.m. Mass, offered by Jesus to Mankind Cebu Crusade Prayer Group. Petition, safe pregnancy of Cindy through intercession of St. Joseph, St. Anne, St. Joachim, Mama Mary. For the soul of Anastasia Sabay Rama, offered by Rama family. For the soul of Leticia on her 4th day, offered by Ponseca family. Thanksgiving for all the blessings received for the souls Manuel Raimundo Trinidad Leoncio, Bonifacia Arnulfo, Pilar Jobia, Eleuteria, Glean, Verda, Alan, Irwin, offered by Eli Malait and family. For the souls Anesito Rodriguez, Adela Rubio, Maria Araim, Gerald Casayas, Esther Franciscas. For the souls Marictan Angelita Caban, Dario Epirario, Mario Cogtas, Pedro Lisondra, Mark, Lester Abastiles, Meljean Lunot, Pondolan, Maria Cecil Logroño, Almeda Lisondra, Maria Estela Rosel de la Cruz, Atanasio Casayas, Mary Lobrado, offered for the souls of Asuncion Garcia, Vicentico Rondino, Mildred Springs, Cirila Rondina, Danilo Garcia, Paul Quandi, Apolinaria Navarro, Apolinaria Arsenal, Albina Navarro, Syria Navarro, Margaret Wellman, Dorothy Spring, Kurt Haben, Daryl Elrod, Martin Garcia, Matilde Rondina, Robert Spring, Roberto Rondina, Bernabe Rondina, Yuvi Hilda Bertulfo, Sir Chiquito Navarro, Carmelita Navarro, Luviminda Navarro, Leo Wellman, Joseph Spring, Martha Ann Haben, Julian Rondina, offered by Lea Rosel Spring, Rondina family.
For the souls, Raymond, Rebecca, Leopoldo Sr., Lilian, Francisco Sr., Vivencia, Francisco Jr., Eugenia, offered by Ligaya, Barcelona. For the souls, Mark Brian Sarmiento, Hermenegilda Pontanar, Ismael Pontanar, Bernabe Rondina, Roberto Balansag, Pepito Gornes, Marioreta Gabito, Bernabe Rosel, Alberto Saberon, Monsignor Carlito Pono, Roque Cantos, Democrita Bohol, Cardinal Vidal, Vicente Requeron, Rosa Dionisio, Rolando, Father June Navales, Dolores Cabatingan, Floripis Lasala, Lucia, Felipe Pugoy Jr., Dorotea, Leonila Silverio Maxima, Paulino Telio, Esther Colita, Cerila Gabito, Father Nilo, Luisa Cañete, Inday Sarap, Ronnie Roma, Jean Crescencia, Brenda Lumapas, Lourdes Nina Pinero, Gemma Lorena Papeliero, offered by Catholic Charismatic Renewal Movement. For the souls, Magno Ignacia Edovegio, Baldomero, Loli, Nanito, Hermenegilda, Maria Loreta, Maria Maglasang, Mark Bryan, Maxima, Raquel Castillo, Andrew Solon, Crisologo, Lydia, Luis, Melissa, Ninfa, Basilo, Ermi, Nita, Romeo, Jean, Ismael, Esther, Alexander, Bernabe, Alberto, Edwin Ripdos, Giselle Ferrer, Florencio, Anesita, Jimmy, Lucas, Elena, Rufina, Victoria, Bokbok, Pepito, Bernabe, Ricardo, Marlita, Silverio, Paulino, Vicente, Ripdos, Andres, Maximo, Romeo, offered by Bocoy family. For the souls, Elias, Roque, Adelaida, Melisha, Paran, Leo, Casiano, Bienvenido, Julian, Maxima, Moning, Galileo, Marcelo, Fortunata, Rufina, Francisca, Tuding, Zosimo, David, Edgardo, Simprosia, Maria, Nating, Jaime, Donato, Maxima, Margarito, Donato, Catalina, Excel, Fernanda, Magno, Constancio, Brenda, Leo, Roquina, offered by Pagoy family. For the souls, Priscilo Sr., Priscilo Jr., Herbacio, Policarpio, Genaro, Esmeralda, Rogelio, Romana, Prudencio, Seria, Hilaria, Jonathan, Liza, John Michael, Bernardina, Leona, Francisco Sr., Aurora, Simeon, Victoria, Sofronio, Alejandro Sr., Fedelina, Victoriano Sr., Blas, Felipe Jr., Nelson, Andronico, Monica, Senon, Calixta, Crisologo, Hermes, Anisito, Pilar, Felipe Sr., Sofronia, Celso, Sotero, Justina, Anisital, offered by Pogoy family. Let us all say the prayer. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos, Arsobispo Teofilo Camot. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isipari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampog manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat ang inyong Panginoon. Sa ngala ni Hesukristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Prayer for priests. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they're needed by the church, they're needed by souls, they're needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of priests, take to your heart your sons who are close to you because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. The Angelus, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Unang ko sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kami makasala, karang sara sa mga kamatayan. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ninik nato sumala sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kami makasala, karang sara sa mga kamatayan.
ugang pulong nahimong tao. Kumpiyo sa aban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo kami makasala karang sara sa kamatayon amin. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Karamit ako sa mga gisaan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingin sagdan nga iskapon sa mga katuigan nga katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Kanasuran, kanang katauhan, hatagin ininod, pagayig ang Diyos, kay nagalungkot ang iyang gugma, o kaluoy alam kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo, maanaa kaninyong tanan. Manasab ko nimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga nabuhat nga dautan, sa atong nahuna-huna, nasulti ug nabuhat, nasupak gayud sa pagtulunan sa Ebanghelyo, aron mahimo kitang andam sa paghalad niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios Sa Dios sa mga gawas tanan. Ug kaninyong maigsoon nga naglapas na ko iyamot sa nahuna, sa pulong ug sa buhat. Ug sa wala pagbuhas kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ninguya ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong maigsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay o kalinaw nga wala nay katapusan. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios, itugot nga ang mga panungdan ug panag-ingnan sa mga santos, magdasig kanamo sa kinabuhi nga mas mahingpit dinhi sa among walay hunong nga pagsunod sa mga buhat sa mga santos, Maria, Marta ug Lazarus, kansang handumanan among gisaulog karon, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon,
Maghigugmaay kita, kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isikataw, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isikataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. Ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang Espiritu. Nakita nato og gisugilon sa uban nga gipadala sa Amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dagang tama o tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Dahigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maanihan unay sa akong bakbang. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaugsanon makadungog kanako o malipay. Dagang tama o tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo kapatan nako. Mag-ambahan kita ug pagbayang sa iyang ngalan. Gipangitao ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako niya sa tanan ko ikahadlukan. Dagang tama o tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Paglaog kamo kaniya aron sa nagkamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dinhing ipag-o sa kaulang. Sa pagsambit sa nasakit nga tawo na
Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ako ang kahayag sa kalibutan, ang mosunod kanako makaangkon sa kahayag sa kinabuhi, ug dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit. Ang Ginoo manaang kaninyo, Nasab ka nimo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, himiyaw ikaw o Ginoo. ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta o kang Maria, aron paghupay sa ilang kaguol, gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon nga si Lazarus. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, bigula siya aron pagsugat kang Jesus. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon mas nasayod ako, bisan karon mohatag ang Dios kanimo, bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kang Marta, "Mabuhi, mabanhaw ang imong igsuon." Si Marta mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw ang akong isuon sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi. Kay ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay." Bituo ka ba niini? Mitubag si Marta, "Oo, Ginoo. Bituo akong ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo, Dayon ikaw, Kristo. manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Kung anaa kita sa kasuko, anaa kita sa kangitngit. Kung anaa kita sa kangitngit, anaa ang kalisod, ug anaa ang kasakit. Munang ang Ginoo Hesus miingon, "Ako ang kahayag. Ang mosunod kanako makaangkon sa kahayag sa kinabuhi, ug dili na gayud siya maglakaw diha sa kangitngit." Anaa sa kangitngit si Marta ug si Maria tungod kay naguol sila sa kamatayon sa ilang igsuon. Dili lang kay kasuko, patay gyud ang ilang naatsugatan sa ilang pamilya. O nangitngitan. So, unsa man din ang kangitngit? Anaa kas bati nga pagbati. Anaa kas pagbati nga dili makabuhi. O gipildi kining maong pagbati sa pagsalig. Pagbati sa pagdawat, pagtuo. Nga niya, ikaw nakasabot kanako. Ug tungod sa imong pagsabot kanako, nahimo kang nakabagaan ug nakapahayag sa akong kinabuhi. Ug kinsa man na siya? Si Jesus ug ang mga santos. Ug ania kita karon naghandom sa kinabuhi ni Santa Marta, ni Santa Maria Magdalena, ni San Lazarus, tulo ka managsuon nga nahayagan sa kamaayo ni Jesus. Si Maria, diha sa iyang kinaiya, Maria Magdalena, nahayagan siya pag-ayo ni Jesus. Si Marta, bisugat kang Jesus kay naguol. Si Maria, nagpabilin siya dito sa balay. Kay labaw kaayo ang iyang pagsalig ni Jesus. Walay tingog-tingog pero lawom daay kaayo. Si Marta, nipadayakit siya sa iyang kaguol. Kung dinhi ka palang Ginoo, dili gyud ta sila mag-away. Dili gyud ta siya mamatay. Dili gyud ta mamatay ang among maayo nga pag-inig suunay. Ug miingon si Jesus,
mabuhi ang namatay. Ang namatay nga dili, ang namatay nga maayong relasyon, mabuhi. No? Ang tanan nga namatay, mabuhi tungod kanako. O ang tanan nga buhi, o natuo kanako, dili gayud sila makatilaw og kamatayon, tungod kay ang kamatayon, usa lamang kana siya. Kakusog nga gipildi na. So ang kamatayon, magdala og kangit-ngit, kagubot, panag-away, kalisod. Pero ang kinabuhi, maghatag sa kahayag o pagtinabangay. Nabitaw sa katao nga miyon, dili di ko kahimo pagtabang nimo ni ana, ha? Kay nga mong opisina, mauni ang palisiya, pero iampo ti ka sa Ginoo. No? Di ba makapabuhi sa imuhang? Makapabuhi sa imuhang. O ba? Dili ko na makatabang siya sa opisina, pero iya kong iampo sa Ginoo. Kay anaa siya kahayag nga iyang buot ihatag kanako. Kini mga tawana gitawag sila suod sa Dios. Suod sa Dios. Nakakita sila kalisdanan, pero wala nila tuguti ang kalisdanan nga mo'y magpabilin sa ilang dalan. Kung gitawag mga higala sa Dios. Si Maria, si Marta, ug si Lazarus, mga suod ni Jesus. Di pa'y kay silang nagbisitaan sila ni Jesus. O manggani na, o magbisitaan si Jesus sa ilaha. O mangganing niingon si Marta, kung di ka palang Ginoo, di gintang matay ang suon, kaya nakadungog ni nga ikaw, muayo kayo sa mga sakiton. Pero karon gilubong na namo siya. Upat na kaadlaw. O wala kapugi ni Jesus, mihilak siya. Kay, dili tugutan ang kamatayon mo'y moali sa ato na panag-uban. Kinabuhi ngayon. Kinabuhi. We should will for life. We should decide for life. We should long for life. Kinabuhi. Kahayag. Kung walay kinabuhi, ngit-ngit. So mga santos mo nang dunay hayag sa ilang lawas, hayag murag dazzling ba ang ilan ng kamaayo na nadawat gikan sa Dios, kinabuhi hayag. Kinabuhi. So aniya kita karon tungod kay mga santos, Marta, Lazaro ug Maria nahigugma sa Dios, nahigugma ni Jesus ug nahimo silang atong inspirasyon diha sa atong panag-uban mga igsuon. Inspiration nato sila paunta ang ilahang kadasig ug ilang gugma na Jesus maangkon usab nato. Okay, from Jesus to them and them to us and from us to others. Di maginit ang kapugngan na mga taong kasabaan ta, butang-butangan ta, pero kung naa sa Jesus, naa ang atong inspiration ng mga santos. O batang nindot kay doon na kay santos nga sangay? Doon na ba kay debosyon nga santo? Maayo gid kayo. Dili lang ngalan santo, kundi ikaw ako magdibuto. Doon ako'y santo nga akong patron, personal patron saint. Kay panahon ining pasakitan ta, kanang igon kita sa kamatayon, doon na tayo support. Doon na tayo support system ang kinabuhi o intercession sa mga santos. Kinsa man ang mga santos? Ang mga santos, sila ang wala na'y pag-antos. Tungod kay ilang pag-antos, gitubos ni Jesus. The love. Diingon, gibasa ka kanina, kung maghinigugmaay kita, ang Diyos mapuyo kanato. On love is brought to perfection because God is in us. Ang Diyos aniya kanato o kita ana sa Diyos. Kung awayon ta, ang Diyos mo'y manalipod o mabawas kanila. Sige na lang, ang Diyos mo'y mag-igo niya.
Doon na pa ba'y away? Doon na ba ba'y pagpasakitay? Wala o wala. Ambot, kinsa ka nang ingon na apa. Ka nang ingon, gipasakitan ka? Oo. Unya, ang Diyos na mag-igo. Si Jesus na mag-igo niya. Ikaw ang akong malalaban. Ikaw ang akong tigpanalipod. Walay kadaot na maabot sa imong pulianan. Tungod kay pabantayan ko ikaw sa akong mga anghel. Psalm 91, ang Diyos atong tipalipod. Sumo na magpabilin ang imong kinabuhi nga hayag ug maayo kay ka udan-ag sa uban. Ug mingon ang mga tao, tambagi ra gud ko. Gamay ra man kaing butang, didako man tambagi in taon ko. Kay ang imong giduol hayag alang kanimo. Ning sunod siya ni Santa Marta, ni San Jose, ni Mary, ni Mary Magdalene, and Lazarus, and many other saints. He knows or she knows in his life of faith. Manang maayo kayong mutan atos kinabuhi sa mga santos. Mutanaw mo YouTube, mutanaw sa mano, sa paningitanaw. Maayo yung mahibaw ta, mutanaw ta sa kinabuhi nila. Yeah? Hayag ang ilang kinabuhi. Aron sa pagkumuhayag ato sa uban, kinamog yung mga tao gud sa kung giingon ninyo kaganina, butang-butangan ta. Pero if you will, if you decide for life, manamingon, imong piliun, akong piliun ang kalipay, because joy is a choice, joy of life in God is a choice. Now, mingon, sige lang, ang Diyos mag-igo. Ang Diyos na kaibawa sa tanan. Imo kong giingnan niyan to, pasayloon ng taka niya. Ang Diyos niya na, mulaban gayon. Mulaban. Mulaban siya. So labanin niya Ginoong Diyos, hayagimi sa imong kinabuhi, ang mabuhi usab ang among pag-inigsuunay. Manindog palihog. Diha sa maatong mapaubsanong pag-ampo, madungog kita sa Dios, madungog kita sa Dios, isip iyang mga sulugoon sa gingharian. Busa maingon kita, Ginoong Dios, kaluy kami. Ginoong Diyos, kaluy kami. Nga ang mga Kristohanon, og sila nga miangkon og mituo kang Kristo. Mutubo diha sa pagtuo ug sa paghigugma alang sa usag-usa, ingog timailhan sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, kaluy kami. Nga madunggangan ang atong personal nga pagtuo ug muila kita sa atong hingpit nga pagsalig diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, kaluy kami. Nga sila kansang pagtuo nagmabugnawon ug nadaog sa kawalay paglaom ug sa kabalaka, mapanalanginan ug bag-ong kadasig sa pagbag-o sa ilang Kristohanong panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Ginoong Diyos, Diyos, kaluy kaluy kami. kami. Nga taliwala sa dili maayong panglawas, ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, mulahutay diha sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay nga nakatampo sa pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, makadayon na ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, kaluy kami. Diyos among amahan, human makaamgo nga sa among kaugalingon wala gayud kami mahimo, tabangi kami aron sa kanunay. Mukupot kami kanimo diha sa pagtuo, paglaom o paghigugma.
Pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kiningamo mga gasang iman sa mong gugma sa gupaog sa pusa. Kining panog, kining bino, ginawasak kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na tanamo o langit ng amahan. Pangigsuon pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo dawaton unta si Dios Amahan ang gamhanan sa tanan. Duwa tundas ginoon sa kabisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pagmamay siyang ngalan, alang sa kabuslanan ug sa tibok ang santos nga simbahan. O Ginoo diha kang Santa Marta, Santa Maria ug San Lazaro, gisangyaw namo ang imong pagkadalaygon. Dawata ang among mga dala nga gasa sa pag-alagad kanimo, ingon nga imong gikahimutan ang halad sa ilang gugma, kahimot iusab ang among halad sa pagtuo namo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo, Nasab ko naman. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ng bagong res Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug gamahanan sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gibasidunggan diha sa pundok sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga paningkamot sa gugma, pagtuo ug paglaom, gigantihan nimo ang ilang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan o panig-ingnan, inspirasyon diha sa ilang kinabuhi, abiyan o kauban diha sa ilahang pagpakiguban kanamo, o panabang diha sa ilang mga pag-ampo alang kanamo. Aron human kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga maduugon o magkabuot namo uban kanila ang dili malaya nga korona sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, tagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang wayhono nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahon. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, O Ginoo, ikaw ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan. Bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kanaa. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, bipasalamat kanimo pausang. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bangko ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Anong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga maatubang ug moalagat kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, ang katawhan nga mituo, misalig ug nahigugma kanimo, ang simbahan lukop sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumi sab ang among magkaubang patay na, malaumon nga sila imong pasayloon, ug dad-an silang tanan sa pagsunoong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga mahain, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo kita samahan kapasayloon niya ang atong mga nabuhat nga kasalanan ug dadon kita niya nga makapasaylo sa mga tao nga nakabuhat ug dautan kanato. Amahan Nga namo nga na ka sa nakasalang, langit, pagdaygon mong ngalan, mabot ka na mong ingrian, matuman ang imong pagbuot din sita mayon sa langit. ang kalanunamo sa matagadlaw. Adlaw, ihatagan namo kadlaw. Ug pasalawa kami sa mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa kasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panlay. Hinunuwa luwasa kami sa kadautan namin. Mangayo kami kanimo o Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon na karon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok o kagubot, kay ang sala magdala gayud kanamo og kasamok o kagubot. Mahalayo unta kami niini samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man gingharian ang gahaw magagmaya hantod sa kanturan. kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig suunay, panagdait. Kordero sa Dios, Sa Diyos, kinagwagtang sa masalas kalabutan, kali kami. Kordero sa Diyos, ang nagwagtang sa masalas kalabutan, kali kami. Kordero sa Diyos, ang nagwagtang sa masalas kalabutan, atagi kami sa kalinaw. Sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa tanang sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay makalawat kanimo, apan ikmulong lamang ug bumaya ko. Sa kalat, nalag ko kanimo ang tanaw. Sakit o kalipay, nagulanan o kalang usay. Ginoo, aniya ko, andam
sa kanunay o alagad kanimo. Ginoo, nanggagi ako, matuman punta ang tanan, mga sugo mo. Sa adlaw o gabi, sa takna nga tanan, pagaygon ka. Salamat Ginoo sa way katapusan mong gugma. Ginoo, aniya ako, andang sa kanunay, alagad kanimo. Ginoo, nandagi ako, matuman punta ang tanang mga sugo mo. Ginoo, aniya ako, andam sa kanunay, mo alagad kanimo. Ginoo, landagi ako, matuman punta ang tanang mga sugo mo. Miingon si Marta kang Hesus, ikaw si Kristo, anak sa Dios, ang anak sa Dios nga buhi, nga mianhi ning kalibutan. Magampo kita. Ang among mga santos, ang among santos nga pagkalawat sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak Ginoo, o pahilayo unta kanamo sa tanang mga butang nga lumalabay lamang, aron pinaagis panag-ingnan sa mga santos Maria, Marta ug Lazarus. Bakahimo unta kami sa paghigugma kanimo dinhi sa yuta, ug malipay usab sa pagsudong kanimo diha sa imong langitnong puloy-anan. Kay imo kaming pasudlon human matapos ang magpuyo namo dinhi ning kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko naman. Panalanginan kamos makagahom nga Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa manglakaw ta Dios kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Banwag sa ubang kinabuhi, sa pagigugma natong gihatag. Ipayon ang mga masulubong, atong mapayon ang ilang kabuon. Ang gabi.